everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Laing nga na sabang ang itay, Unsa may lain niyang answer? Celestina. Okay. Celestina. May kisearch silang nga sa Facebook. Okay. Celestina. Kinsa man na si Celestina? Tanawa, sir. Mo na ang nagawa sa nga nga Celestina. Kini ay. Kinahanglang may hipaw si mama ni ini. Nailima ka Celestina nga may gawa sa itong pag-search, sir. Wa Manila si Celis. Basin lain ang nga nga gigamit, sir. Sige. Ipadayon ang pag-search ni Celis sa Facebook. Sir. Mama? Oh, Ma? unsa naman ako gisugo ni mo, Shane? Mura man ako magpahaba sa Elena kang Papa Alejandro, Mama. Nagunsa man di ay sila. Busy man sila pagsigi og ukay sa Facebook. Nag-Facebook si Helena og papa nimo? Muna ako nakita, Mama. Busy sila sige og pangita sa ngan sa bapay. Ngan sa babay ang ilang gipangita. Yes, Mama. Ngan sa bapay. Kinsa mo babayan? Kuan? Celestina. Celestina? Sigurado ka nga mao lang nga na ang gipangita nila sa Facebook? Malaki na, Ma. Wa pa man ko mabungol, Kud. Klaro kayong paglitok nila ni Papa o ni Helena sa nga Celestina. Animal! Hangtod karon, manghaso lang gihapon sa among kinabuhi ka ng bayana. Kaysa ba ka na si Celestina, Ma, ha? Mao ka na ang kabit sa imong amahan. Unsa? Huwag ka pa mataw, Shane. Nangabit na ang imong amahan. Wa gid ni mga bayhana ang salas nga imong gipangita, sir. Wa Helena. Basin wa siya mag-apil-apilan ng Facebook, sir. Tingali. Pero dili kita magpakawa sa paglaom, Helena. Ipadayon ang pagpangita ni Celis sa Facebook o sa bisan unsang paagi. Seryoso ka gid ay sa imong pagpangita niya? Seryoso ko. Kinahanglang mahibaw ko siyang kahimtang karon. Kay kung nagkinahanglan man siya og tabang, tabangan ko siya. Awahin na ang tanan. Unsay uwahi na ang tanan, Helena. Ha? Nganong misulti ka nga, uwahi na ang tanan. Kuan. Para na ko. Uwahin na ang tanan, sir. Sa unahon tatos batanon pa mo nangita ka niya. Sorry kun ikaw akong gibasol, sir, nga. Sa nako ang tanan, Helena. Wa ko'y baruganan. Talawan ko. Sir Alejandro. Wa ko'y dugukan sa batanon pa ko. Dili ko makabatok sa gusto sa akong magang ginikanan para nako. Tungod kay bugtong ko nilang anak. Mao ba, sir? Tinuod gid ang panultihon nga permig yung naa sa awahi ang pagbasol. O gitulisok na ko sa akong tanlag sa tumang pagbasol, Helena. Dili ko mahimutang
Bisan unsa na lang ang musud sa akong hunahuna nga nahitabo ni Celes. Mao ba? Og nagpasalamat ko nga miabot ka sa akong kinabuhi Nga naman, sir. tungod kay may kasumbungan ako sa akong gibati. Unsa? Dugay ng panahon nga ako lang kining giluom, Helena. Gitaguan ko sa akong dughan ang akong mga pagmahay, ang akong mga pagpasol, ang kahinugon sa gugma nga ako lang giusikan. Kung sama pa lang namo ang baruganan sa kinabuhi ni Silis, magustuhan unta siya sa akong ginikanan. Pero katabang lang siya. Ug wa siya bili para sa akong inahan. Sir, Helena, may hila ka? kuan, natouch lang ko sa iyong sagilanon sa kugma. Naluoy ko ninyo, sir. Naluoy ko ni Celes. Ug magmalinahon lang ko kung ako siya makitaan pag-usab. Bisan sa katapusan na lang yugto sa among kinabuhi. Ay mo mapisulti ni mo, Alejandro. Pahuway lang una, Helena. Tawgon ta lang ka kun magkinahanglan ko nimo. Sige, sir. Julia, unsa ka nang gusto mong pakisultihan nako? Mas maayo ka na gyud ang manulti karon, Alejandro. Angay kitang magpasalamat kang Helena. Wa ko makauyon sa kinaiya na babayana. Musukol na ko. Ang tao nga hatagan nimo og pagmahal, pagmahal usab ang ibawos ni ini, Julia. Nganong mulaban ka man gyud atong imong nurse? Tugod kay ako siyang nurse. Ug nagkinahanglan ko sa iyang pag-atiman. Magkasabot na gyud ay mo. Hangtod sa imong monkey business. O, Nganong gipapangita nimo si Celes kang Helena sa Facebook, Alejandro? mauban na report ni Shane mo? Gipasusi ko lang kang Shane kung nag-unsa mo din si Helena. Og nakita niya nga gipapangita mo sa Facebook si Celestina. Julia, nahibaw ka gyud sa kadako sa kungsa niya. Pero nagkasinabot na ta, dili ba? Nga ilubong na siya sa kalimot. Nalingkamot ko. Nalingkamot kong malimtan si Silis. Pero wa ko magmalampuson. Og unsa may imo buhaton kung imong makitaan si Siles. Gusto kong mangayo og pasaylo niya. Kana lang, Kaha, Alejandro? naarani mo ko kung unsay imong huna-huna. Basta ako, gusto kong mabati gikan kang Silis nga pasayloon ko niya. Gusto ka lang yun nga magkagubot na sa tadinhi, Alejandro. Julia, ikaduhang kinabuhi ko na kini. Busa, gusto ko sa dili pa kong mamatay. Mapasaylo ko ni Silis.
Unsa may ako maayong buhaton ini. Ako magsultihan sa Sir Alejandro nga patay na si Mama Salas. Aron dili na siya mangita ini. Pero, kung ako sabsing sultihan, mao kay sa pagtinuod akong pagkatao. Nga anak ko ni Mama Salas. Masalas, mahal kita ika ni Sir Alejandro. Kung buhi pa lang unta ka karon malipay kita sa akong nihibawan gikan kang Sir Alejandro. Dear Diary, buwan sa September, namalik na sila si Sir Alejandro o si Ma'am Velma. O sa kagabi, ana, gipukaw ko sa kainit sa lawas ni Sir Alejandro. Gigakos ko niya. O iyang gihonghong nako ang iyang kamingaw nako. Gusto ko siyang apukon. Itukmod palayo nako. Aba na, ang kaminghong akong gipati para niya. Dili mapugnan. Og sa ikaduhang higayon, nagpaanod ko sa akong kugma kang Sir Alejandro. Ginoo, pasaylo ako. Oh, may lain na siyang tao din sa bayis mga katapang. Kinahalang masakpan ko na siya. Elena? Lando? Niya ka? Anira ko sa salamat mo. Bantayan ta ka. Dili na kinahanglang imo ko bantayan, Lando. Dako na ko. Pasag di lang ko, Elena. Di isap ko magkatuog nga magunahon na. Nga ikaw lang sa dinhi. Ayaw ka bala ka. Naibaw kong asara ko kutob sa mong kinabuhi. Pobre kong minyo pa yun. Lando, Edukada ka. Samtang ako, way grado. Di mahitabong magkatakdo ang atundahan. Lando, ayaw pagsultian na. Mok na tinood, Helena. Di na nato mahimong usbon. Katog na. Good night. Nga naman eh. Sobra man akong kaluoy nga gipati ni Lando. Pero, no. Minyo siya. Kinahanglan kaya na mo nga makasa. Sir Alejandro? Wala ka manawag na ako gabi eh. Gipapahuway talang ka. Mamahaw na ka, sir, ha? Ayaw una. Dawatan ni. Unsa man? Yawi? Oh. Iyawi ka na sa ikatulong kwarto sabay sa mga katabang. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.